Giila sa simbahan ang mga natampo sa mga laiko o yanong magtuo sa pagpangalagad sa ngalan sa Ginoo. Diin gipanghatagan sila og Jubilee Hope Award. Ano ang report ni Alan Domingo? Modulaan sa usa ka gatos ka mga laiko ang nakarawat sa Jubilee Hope Award, diin gipahigayon ang paghatag og pasidungog sulod sa simbahan sa parokya sa Getsemani sa Kasundingan, Mandawi City. Sila ang mga magtutuo nga naghatag sa malaglahing pagpangalagad sa simbahan pinaagi sa pagpakabana sa panginahanglan sa isig katao o sa simbahan alang sa paghimaya sa Ginoo. Sa wa padawata nila ang pasidungog ni pahigayon una og santos nga misa si Cebu Archbishop Jose Palma. I'm very happy that the parish has made it part of the celebration to look back to the past in Thanksgiving and of course recognizing those who are really involved in that journey towards the growth of the parish. Samtang gihangop sa Commission on the Laity ang pag-ila sa simbahan sa mga laiko isip katambayayong sa papalig-on sa Kristohanong pagtuo pinaagi sa pagserbisyo sa Ginoo. Nalipay kaayo ko sa akong nasaksihan karon nga daghan kaayo ang gipasidunggan sa kaparian dinhi sa Getsemani Parish. Bisan ang tiglimpyo sa ilahang simbahan, ang daily communicants ng mga tiguang nakaistanan. Usap na pasalamatan ako sa Getsemani, nakasalmi diri mi nakakuha gising. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.